Ni adtong Paskong miagi, doon nami parte-parte. Ang sudan klase-klase, og doon ay tuba giridi. Sawa pa'y alas 12, misitar si kumpare. Nga sugdan na ang parte, para daw dako og agi. Ang usa ka galong tuba gisulon ni kumpare, ug wala gyud taon ni binli na hurot wa hibaw-i. Apan ako natingala si kumpare kay naluya, sakit daw ang iyang tiyan, kay ang tuba na palabian. Si kumpare naginulit sa tuba bisag pait, kay kinilayo daw sa sakit. Apan karon siya nag-igit, giagwanta ni kumpare tungod kay Pasko man lagi. Wala gyud taon siya mo uli, gipugngan lang iyang gibati. Huwat gyud siya sa alas 12, apan wa gyud niya na pugni. Nakaigit gyud si kumpare.